Yes guys, mayong buntag. Nalang ko'y gamay ipakita ninyo diring dapita. Ha, tungod sa kalayo namo ing anig yun kaayo among kahimtang ning dapita. Nga unta, kini mo'y dapat madungog sa atong gobyerno o makita sa atong mahal nga gobyerno. Ang kahimtang diring dapita. Ha, tungod sa kalayo, ing ani ang among trabaho. Samtang kami gapalusot sa among mga produkto gikan sa among komunidad, ing ani kalisod ipaanod sa suba. Subuhis buhay ang pagpalusot sa among mga produkto aron in taon kami makakaon. So kini mo'y dapat tutukan sa atong mahal nga gobyerno nga ang mga dapit nga mga naa sa lagyo nga lugar, mga isolated nga mga lugar nga dapat yun tutukan nga sila mahimuan, matagaan og hapsay nga kalsada. Dili lang kay kita, dili lang kay ang gibuhat karon sa mga politiko mao ang away-away, panaglalis, panagbingkil tungod sa dili pagkasinabtanay sa matang sa politiko. So munay amo untang gihangyo nga unta nga makita kini sa atong mahal nga gobyerno ang kalisod sa mga katawhan kinagbag ang duot sa katawhan nga nanimuyo sa kabukiran. Nga unta side naunta makita ni nila nga kahimtang tungod kay sa tinuoray lang aning barangay Akarumata paingon sa barangay Bitaugan aduna na kini kalsada. Apan kung imong tan-awon ang maong kalsada usab malisuron paghihapon, dili kini maagi og motor tungod kay sa diha nga kini nakalsadaan wala na kini humana gibiyaan. So maglisod gihapon ang mga katawhan sa barangay Bitaugan sakop sa San Miguel, Surigao del Sur. So ing ani ang kahimtang sa mga katawhan nga nanimuyo hilabi na sa Sitio Bato. Nga kinahanglan buhis buhay kung mupalusot sila sa ilang mga produkto. Susama na lang sa saging, abaka, lanot o kupras, lubi, pabisag unsang matang nga ilang gikabuhian sa Sitio Bato. Nagkinahanglan yod nga ibuhis nimo ang ibuhis ang ilang kinabuhi aron lang maabot ang ilang produkto ngadto sa mga buyer. So unta ako nanawagan ato among gitawagan unta ang atong mahal nga gobyerno nga tutukan gyud unta ang mga dapit nga mga isolated walay dalan tungod kay kung atong makita tubig gyud ang ilang agian. Ato ganing nakita karon medyo hapsay ang dagan sa atong tubig nga maoy dalan sa ilang mga produkto tungod kay wala pa man nag-ulan-ulan. Apan kung musugod ang ulan-ulan tuan na pod pipila ka mga simana o bulan o mga adlaw nga sila in taon walay makaon ug nagakaon lamang kini og mga saging kutob sa mga duma nga naa sa kabukiran nga ilang mga tanom. So makaluluoy ang kahimtang dili lang kay kini nga dapit ang nagkinahanglan sa tabang sa atong gobyerno, kung dili hasta usab kadtong mga dapit nga mga isolated gyapon susama sa Bantolinaw nga sakop sa Sibagat, Agusan del Sur o sa Bayabas, San Roque, Kahayag, New Tubigon ug kutob unta
sa nagkalain-laing lugar ng mga lagyo sa mga lungsod, lagyo sa barangay, untana akini inyong matabangan o matutukan nga mahimuan sila og mahapsay nga dalan.